Kay-shoot, may hapon na ito mag-shoot. Gataora na og glass kay-shoot off. Ang mga window. Duga-duga gini glass na abot gud. Mga 2 months. Hey. Mga guys, Shout out ko sa mga guys. Ng Fairport Town. Trabante ng snack pa mga guys. No. Mga kuha na frame. Bueno kami ni guys. Ito na lang. Ha? Electric ba? Dede. Go. So. Ayaw. Clean ba? Jawa. Bangga tayo? Ayaw na tantang nag-i-apple na sa yung palit nila. Dahil na. Ano ka naman gamit mo? Jis? Yes, may bangat. Jis. Sure na? Aduh, hindi lang dito. Window phone.